Sa nagsingabot nga bagong tuig, wala pa'y pagsaka sa presyo sa lingin nga prutas sa Cagayan de Oro City. Samtang sa irunta ang presyo sa mga pabuto sa syudad. Ano ang report ni James Paulo Yam. Mingaw pa karon ang Kugon Public Market sa Cagayan de Oro City kung asa nakaplastar ang mga mamaligyaay og lingin nga prutas nga sagad ginaapil og handa sa medianoche atol sa pagsugat sa bagong tuig isip pampaswerte. Busa kining si Geneva Sayas, karon pa lang namalit na og prutas mintras wala pa kuno musaka ang presyo. Barato. Barato siya dani compared sa mall. Wala pa, mamalit pa. Sukad sa adlaw sa Pasko, walay paglihok sa presyo sa lingin nga prutas. Ana gihapon sa tag 10 pesos ang matag usa sa apple ug pongkan, samtang 100 pesos ang puto sa kiat-kiat. Ang watermelon, tag 30 pesos ang matag kilo. 200 pesos sab ang matag media kilo sa grapes. 80 pesos matag kilo ang rambutan, samtang 150 pesos ang matag kilo sa lansones ug mangustin. Mapasalamaton sab ang mga manindahay tungod gihatagan kuno sila og higayon nga makabaligya. Sige dakop sir. Oh pero okay ra gyapon sir kay gitagaan gyapon mi nila og kaning higayon diri sa Kugon Public Market nga makabaligya. Pasalamat gyapon mi. Bisag gamay nga panahon makabaligya gyapon mi. Samtang sa rotonda sa Barangay Nazareth nga authorized display area sa mga pabuto, sumala sa mga mamaligyaay, gilauman nila nga mudagsa ang mga mamalitay og pabuto inig nagapaduol na ang bagong tuig. Mapalit dinhi ang mga ginatugutan lamang nga mga matang sa pabuto, sama sa Roman candles nga tag 180 pesos ang bundle, trompilyo nga tag 120 pesos ang usa, sparkler nga tag 60 pesos ang putos, o ganaasab ang mga classic-classing fountain nga mapalit gikan sa 60 pesos hangtod 200 pesos. Dula sa Sky Bomb nga tag 2,000 pesos depende sa kadako. Ug ang ginaingon nilang best seller nga mga aerial fireworks nga nagkantidad og 750 pesos hangtod 18,000 pesos depende sa kadako ug disenyo niini. Alang sa mga gustong mamalit og pabuto apan medyo kulang sa budget, kini ang ilang tubag. Yes sir, ato man ang makuan, sabot-sabutan naman ato ni diri kay. Ang kaniya mo ang price diri sa pabuto is kuan gid siya kanang mao na mo hatag nga pricing pero napa may kuan na mas less pa. Oh. So ang kanang mga 1,000 nimo dagan na kag mapalitan na. Pahimangno sa otoridad nga magamping kanunay sa pagpabuto, ilabi na karong sugat sa bagong tuig. Kauban si Makoy Sempron sa kamera. Ako si James Paulo Yap para sa One Mindanao.